Daghan nato muundang sa pagbuhat og maayo, labi na gyud kon ang resulta sa atong gibuhat makahatag nato og kasakit or mo resulta hinuon nga dumtan ta sa mga tao. Nya human ana, muundang dayon tag buhat, ato pa gyung questionon ang Ginoo, "Nganong nahitabo man ni, Lord? Unsa may akong sa," di ba? Naa man na inana, no? "Unsa may sad-an nako, Lord, nga di naman nimo tuo ang akong anak nako, di na man gyud motahod? Nganong magsige man nig libak nako ang akong bayaw? Kining akong umagad, unayon man kog libak. Nagatinarong man ta ko, ako man tay nag-atiman nila," ana, mga inana nga mga butang ba. Nya muundang dayon ta. Si Kristo nagtudlo nato sa pinakaimportante nga kahimtang sa kinabuhi sa magsunod sa Ginoo. Unsa man? Matod pa niya, "Isalikway mo sa mga tao, hinginlan mo sa mga tao, gani moabot ang panahon nga ang magpatay ninyo nagtuo nga nagtuman siya sa kabubuton sa Ginoo." Grabe kayong warning, ano? Nya ganahan pa mong mosunod sa tao, ang kaning klasiha sa tao ba, ganahan mo mosunod? Kanang mosunod mo aning klasiha sa tao nga ang imo rang ang sangkuan ra sa imong kinabuhi isalikway ka, dumtan, unya patyon pa gyud sa man. Hinuktok naman mo diha. May maning atong mga leaders kalibutan kay luos manig saad og mga nindot. Daog lang ko sa eleksyon, kanang inyong lugar nga way karsada, karsadahan ko na. Apor tindor ta, pakpak dayon ta. Pero moingon, "Padauga ko ninyo," di ba mga matay gid mong tanan? Mosunod mo? Oh, na. Mao na. Muna, jutay kay mosunod ni Kristo. Kay si Kristo ang isaad, moingon man, dumtan mo, isalikway mo, paantuson mo, patyon pagyud mo, basta mosunod mo nako. Muna kung mosunod gay mo nako, biyai gid ng tanan kanang inyong mga balay, inyong mga kabtangan, kanang inyong amahan, inahan. Maora ni leader nga ang iyang giimbitar, iyang hatagan og kalisod, kalisdanan, kamatayon. Talagsaon, no? Pangitag leader dinhi sa kalibutan karon, apil na ning nanagan og politika nato, ni daog man or napildi, unsa man ilang saad? Maayo nga kinabuhi. Maluwas tas kalisod, wa nay magpuyo og squatter. Ang tanan makatrabaho na. Angat na ang buhay. Mao ginay kasagaran. Pero kasagaran ba ani pulos gyud wa matuman? No? Eh, kinsa man kuno gyud nakatuman ba nga kanang perfect gyud nga natuman ang iyang gisaad? Oy, bisan nga kining pari wa man gani katuman. Pero mosaad ko ninyo, malipay gyud mo kanunay basta mahurot og kapahalin atong slot. Di maniguro gyud ko ana. Magsige gyud mo dayeg sa Ginoo basta mahurot ni kahalin ang slot. Di tinuod, nahuma naman, nadayon naman gunagod, tanawa. Tukod tag kapilinya atong gitabangan, paspas kayo. O karon natukod na, sus, ang mga tao kada adto dito wagin ingon, "Mahay kong donate ko aning kapilinya." Ah, gahapon din hilay ni anhi tagalaing lugar, murag dapit man tingali to sa South, sana Mindanao tingtong ila na yung gituyok adto sila sa kapilinya. Human anhi dinhi, luos lagi yung pasalamat sa Ginoo, "Pader, dito na mis kapilinya nako." Nya ingon sila, "Sus, ninduta gyud, pader, nindot kay among gibati nako, kaapil mong tampo to." Oh, nakapalit mi ato, pader. "Hala, ang imong simbahan, pader ba, kanindot ani, pader oy. Nako, kaapil sa gani sa, oh, kaapil ko ani, pader." Wa gyud nagmahay ay. Pero ang wa mo palit, mahay gyud mo. Kanang wa mo palit, oy, mahay mo. Wala, pasalamat ta gahapon nga nahalinan tas atong dopes gahapon og. 112 ka slots. Oh, pakpak. Ah, ang atong total nga halin 5,221 na ka slots. Nya na maligya man sad tag kaning MIP, no? Mother, ang sana Mary's Inspiring Purity. Usa ra ni ka semana nga kuan ni siya kita unsa tinatawag ani nga sale, special offer, no? Special offer karong semanaha, 2,000 ka slots nga tag 500 per slot nga Mary's Inspiring Purity para sa ato ning culmination sa Flores de Mayo. So pasalamat sad ta kay nahalina na sa tagahapon og 114 slots. Oh, pakpak. 1,886 na lang ang nahibilin. Oh, dunay mo pakyaw ani, pastilan kausa ra ni. Sugod na ra ba tag pamalit karon sa mga katong para sa kuan ba, para sa school supplies. Ato na ra ba tong pamaliton nya, gi-order na sa natong pagkaon. Mapugos kitag bayad ani, pero hotdon sa ni og palit, dali ra man ni kay special offer man ni. Ato lang sa ning iampos Ginoo. Kutob gyud sa mosunod sa Ginoo, sama pananglitan mutuman gyud sa iyang sugo, dunay kalipay. Pero nganong niingon man si Kristo, "Paantuson mo, lutuson mo"? Kining maong pagsulti, mga igsuon, gi pahaom ni Kristo sa kahimtang dinhi sa kalibutan. Ang kalibutan dili gyud mudawat sa Ginoo. Ang kalibutan ba, tungod kay giharian man gud ni si Yawa. Human ang Yawa gilabay nganhi sa kalibutan, gipatalsik na siya didto sa langit. Naa na sa Book of Revelation chapter 12, inyo nang mabasa diha. Di nia na siya sa kalibutan karon. Ug matod pa, nagkagot ang iyang ngipon sa kapungot. Gusto gid siyang mubaw sa Ginoo kay nawagtang siya didto sa langit. Mao na ang iya dinhing buhat sa kalibutan, paantuson gid ta. Nya mosunod gid ta sa Ginoo, paantuson gid ta niyag maayo. Pero ang Ginoo naghatag sad og mga opportunities aron ta malipay. Ang iyang mga sugo. Mao na niingon siya dinhi, "Kamo ako mong mga saksi. Saksihin ninyo nga ang mutuman sa akong sugo, tan-awon sa kalibutan gipaantos, pero malipayon di ay." Ug mao ni ang misteryo sa gugmas Ginoo o gahom sa Ginoo. Na tanawa atong tubag sa Salmo, ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Kinsa ning iyang lungsod? Ang nagsunod niya nga gipaantos sa kalibutan. Unya kay giingon man pagsulti ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod, ang kalipay sa Ginoo ihatag niya ngadto sa nagsunod niya. Mao na moingon siya, "Dawata ang akong kalipay, ang akong kalinaw nga dili ikahatag sa kalibutan." Kana bitang tao nga magsunod sa Ginoo, malipayon nga magantos. Nindot paminaw, no? Pwede ba? Malipayon nga magantos. Malinawon nga gilutos. Ah, nindot paminaw, no? Wa gyud mo kasabot. Pwede ba? Malipayon nga nagantos, malinawon nga gilutos. Pwede ba na? Dili? Pwede. Pwede kayo. Oh, nahitabo na sa mga apostoles, nya gipasa na sa mga apostoles hangtod karon. Mao ni ang experience nga dili ma-erase og history, bisan pag kanang matod pa nila na naman kuno tig-usab sa history dinhi sa Pilipinas, di na mausab kay di anas kasing-kasing gibutang, wa na sa papel. Kanang naas papel, pwede ra na i-erase. Kanang naas TV, pwede ra man na i-delete. Pero ang naas kasing-kasing nya nitapot ngadto sa sunod nga mga kasing-kasing, mahimo na siyang saksi kamatuoran. Oh, tanawa. Pangita mog taong gasunod sa Ginoo, pananglitan asawa, sigihag kulatas bana, nya nagsunod gyud sa Ginoo. Unsa may iyang bation? Malipayon nga gikulata. Oh. Kasuway na mo ana. Wa gid mo kasuway kay mutubag man dayon mo, musukol man dayon. Wa man magsugo ang Ginoo nga sukol. Love your enemies man. Mo na wa gid ta katagamtam kasagaran. Pangutan-a si Santa Rita og Cascia, bago pa man tong gapista. Pangutan-a si Santa Monica ug uban pang mga asawa nga nagsunod sa Ginoo nga dinagmalan sa ilang bana nga karon nangahimong santo. Pangutan-a ang ilang kinabuhi. Malipayon silang nag-antos. Ano may wa ma-declare nga santa nga kaila ko buhi pa man gani na karon. Hapit na man gani mo 100 years old. Malipayon man siya nag-antos, mingon man siya, di gyud kaabot og di gyud maugmaan dong, mawa gyud ang akong kasakit. Gihuog pa man na siya sa hagdanan. Kanang grabe gyud nga torture ba? Aya suod sa mga sobra ting ito 40 katuig nilang kuan. Ingon ato gyud hangtod na sakit ang iyang bana, bedridden na, iya lang gyapong atimanon. Naa pa siyang tupad ang kabit. Himo na ninyo. Nganong nabuhat man to niya? Kay matod pa niya, wa gyud ko'y kasakit dong, kanang gilipay ra gyud ko sa Ginoo. Kay ako man yung giingon nga ako gining bana. Antusonon gid nako kay ako ning bana. Kana ba? For better or for worse. Iya man ang gi-practice. Oh, kamo dahil mamugbuwag. Buwag ta, animala ka. Wow, eh. Way buwag ka itong iyang. At tingin ninyo, pareha ra na, gamay lang ning example. Unsa may role sa ginikanan ngadto sa anak? Patyon ang anak o atimanon? Kusga. Bisag mo abot nag 15 ka buok, imo lang gyapon ang dawaton, atimanon. Oh, unyag mo abot nag 20 ka buok. 19 na imong anak, namabdos ka, magmahay ka. Og di ka magmahay, kanang 20 nimo ka anak, imo nang atimanon. Purting lisura atimanon oy. Kanang 20 ka buok anak, purtig yung lisura. Bisan ganig lima, bisan ganig pito, lisod na na oy. Pero tan-awa ng mga ginikanan nga nahigugma sa daghan nilang mga anak, karon ba pangutan-a, pagkalipaya magtan-aw sa ilang mga anak. Ah, katulang din higa pa-picture na kung usa ka batalyon, na kung anong perti man yung daghanan siya, managsuod mami pader, 11 mi kabuok, nako hay man siya, usaray absent, napo meron niya niya. Kani tanan, mga aamo ni mga anak, pagkadaghana nila dire, nako kinsay ika-11, in siya to aron gapuyo sa California, nako i-congratulate, nawa siya gi-abort sa inyong mama. In siya dira sa taon, among mama pa dire, buutan kayo ni. Nako, congrats ha, kayang ika-11, karon usa na sa inyong dako nga financer kay nindot og trabaho didto sa California. Og gi-abort pa to, patay tong ika-11. Karon lipay na kay sila, panukuran pa sila balay. Sinangga na. Ano mo kung gitutukan? Kita manggoy maghuna-huna, pareha karon ba kanang ang wa kauyon sa napili magsige hunahuna og bati. Lulo, mugni, maghunahunag bati. Pero ang nahigugma na magsige hunahunag nindot. Pareha ra na ginikanan, kita sa siyang anak ang uyab daghan kay patik. Napay mga ariyos diri hasta pang ilong giariyosan. Unsa may hunahunaon sa ginikanan inig kuyog sa imong anak anang klasihas tao? Magsig, Jesus Ginoo ko, huy pagkaadik aning naw. Unsa makay kaugmaon ani akong anak? Mana gid no? Pero tan-awa tong imong anak nga nahigugma, hastang mayuhang mo angka sa motor, pilit pa kay ginaksan. Ana? Oh, iniguli ato, daghan na sa kitong patik imong anak. Oh, kay mo magparehas naman to sila. Uy, day wa ka mahadlo ka na. Yawa, yawa ang kay naglaom sa hilong gumudya manggod. May magkamoy nahigugma. Ipaglalaban na niya eh. Labaw na gyud ang imo higugmaon ang Ginoo. Higugma ang Ginoo. Nga wa gyud patik ang kanunay gisulti, I love you. I want to die for you. I will bring you to my paradise. Di ka kaganahan mo antos ana? Ako, ganahan ko mo antos. Awa na dinhi, antos gyud. Giantos gyud nako dinhing maong assignment. O tanawa karon, perting lipaya. Eh. Oh, hasta tong nagpaantos nako karon, hurot-hurot naman gyud mig kalipay. Bitaw, sa una agas man gyung luha nako adto nila. Pero karon, ay sus, tag-as na kay mig ngisi, abot na nga. Pero di sa kumukumpiyansa ani. Doon na say laing moabot nga mopaantos ani. Pero inig abot na sa pag-antos, nya nagsunod tas Ginoo, paglipay. Kay ang Ginoo nalipay kay nimo kay nabilong ka sa iyang lungsod. Mao na sila si San Pablo diri sa unang pagbasa, way hunong lakaw, way hunong lakaw. Nya kinsa tong abli og kasing-kasing malipay inigsulti nila. Mao nang giimbitar sila aning sa tingan atong isa tong bayhana to dire. Nganlan og no, man sad mo nandito. Lydia. Lydia ba? Giimbitar sila, nya gibunyagan nila didto. Ngano man, abli og kasing-kasing. Nakasabot aning pag-ingon, kung musunod ka nako, kalimti ang imong kaugalingon, pasana ang imong cross ug sunod ka nako. Ang tao nga makasabot niini kanunay malipayon. Ang tao nga mosalikway niini kanunay gyung ratulon, magantos og makuha pagyud sa yawa, sa hari niining kalibutan nga atong giagian. Pilgrims ra biya ta dinhi. Nagbiyahe ra biya ta dinhi. Ay gyud kalipat ana. Mao na kung mubiya ka ni anang tanang butang or paantoson ka dinhi, don't worry. Agianan ra ni. Pareha na gong mga mag-trekking-trekking ngadto anang asa na eh, trek-trek mon kuno nang ila kana bang mangakat ana mga bukid ba nga mag-agi anang mga dili daan, uso naman na aros mga batanon, mga samad sila eh. Inig-abot ngadto sa kanang mulampos na sila, i-conquer tanang bungtura ha, asam agi diri siya, oh, kalisod kana, nindot na mga hap, mga dagma na sila, mga pangos ang tuhod, mga sama din. Inig-abot dito, magkuntis na sila kinsay pinakadaghang samad. Sa ti ako ay sama din ito, naligid ko sa ako gani din, natusok kanay ko sa, uy, kanais gud ana imong samad. Lipay kay sila ana. Kaya kamo ko no, be, pag contest ko no mo, imong bana, buotan siya, animal kay tanan siya, mas animal ganing ako. Pila may lagom nimo karon? Siya, tulo. Siya, ah, ako gani, upat. Siya, uy, congratulations, labaw ka na ako da. Ah, so ay ko no nyog contest. Kaysa mag-contest taglikay aning kasakit, malayo na nun tas kalipay. Mas maayo pagbugakos tas atong cross sa atong kasakit, kay ang Ginoo lipayon taniya, kalipay nga dili ikahatag niining kalibutana. So ayaw kahadlok sa kasakit, kay ang kasakit nga kuyog nato ang Ginoo mao na ang tuburan sa tinuod nga langitnong kalipay. Nindog ta.